Sa mga mahilig og camping og hiking, di na unya kinahanglan pa nga moadto sa lagyong dapit kay mamahimo ra ninyo kining mahimo dinhi sa dakbayan sa Sugbo. Asa man ni dapita? Si Luan Mirondina sa report. Karong Agosto 2024, ipahigayon ang soft opening sa Cebu City Botanical Garden and Wildlife Center kon Cebu City Eco Park. Kini ang kaniadtong Cebu Zoo nga gitakupan sulod sa pipila na katuig. 117 million pesos ang gigahin sa lokal nga kagamhanan alang sa site development. Apan gipasabot sa admin officer sa Cebu City Eco Park nga tungod sa kadaghan sa mga dokumento nga gikinahanglang iproseso, mipatuman una sila karon og Adapt a Habitat program. Ni konekta o mga private sector kani karon, ang mga mountaineering karon, naa sila karon, nag kuan, volunteer sila karon diri, nag clean up. Because ang atong gi-develop is eco park man, so ang concept nato is to ang mga tao makig kanang kuan gani sa nature. Makig-connect ka sa nature muna nga at least nga naara sa heart of the city. Ang mga outdoor enthusiasts sa Sugbo, pinanguluhan ni Rod Emia, ang usa sa mipadayag og kaandam nga misanung sa maong programa. Busa niadtong Sabado, mipahigayon sila og clean-up drive sa tibuok Eco Park. Mukapin sa 200 ka mga volunteers ang misalmot niini. Gilangkuban kini sa mga bikers, hikers, campers, trail runners ug mountaineers. Kaming we love the outdoor activities can have this experience in the near city setup. So we don't need to go to Manunggal, we don't need to go to like Osmeña Peak. So you just have to ride, 30 pesos lang ang bayad na nakadayon sa jungle nga ambience. Moabot sa 7 ka ektarya ang gilapdon sa tibok Cebu City Eco Park ug imuntar usab unya ang usa ka butterfly sanctuary, picnic park, bee farm, amphitheater ug mini zoo. Hitsas usab unya kini sa mga comfort rooms ug solar lights ang gamiton sa tibok dapit. Uban ni Cleofer Lumayag, Luan Merondina, Balitang Bisdak.